karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Aling, Ay, ay naman ang pare nga imong gikuha. Sir Rodel, daotang balita. Unsa man? Namatay gabi si Padre Jose. Sa'y namatay? Ay, si Padre Jose, madam. Namatay si Padre Jose kay giatake sa kasing-kasing. Unsa? Unsa? Hangtod sa kumbinto, miabot ang demonyo? Ma, ayo daw yung paghukom. Unsa may namatyan sa pare? Giurom ko no. Misiga yung mga mata niya. Dagnang nga yung baba. Uy, Wadi dayon siya matabang? Si Padre Jose ra kuno ang natuog sa kumbinto gabi kaya yung mga katabang nilakaw ba? Karabunta na lakit ang patay ng lawas. uy. Unsa man ang hitabo Pastilan. Mikuyanap na ang gahom sa kangit-ngit ni ining dapita, Rodel. Analisa, dali dire. Madam? May isuhan? Nakabati kas balita, nabatay si Padre Jose. Dili gusto ang mga demonyo nga binditahan kini dapita. Nakabati ko, madam. Unsay imong ikasulti ni ini? Imo nang nasulti, madam. Dili mo sugot ang mga daotang espiritu. Ngalimpyuhan kining dapita. Mo ni giingon nga mga andam na lang kita. Pagpalit og insinso. Og ingon man asin. Unsa man nimo ang asin? Imong asinan ang mga daotang espiritu? Mao man ang gisulti sa kong lola sa una, madam. Lula? Oh, nahinomdom ka ni Lola Liling? Liling. Oo, nahinumdom kong liling. Ganahan kay kus iyang linuto nga utan. Ay hain man day siya. Palutua siya og utan. Dugay namang nawa si Lola Liling, madam. Oh, mao ba di ay? Oh, madam. Mahibaw ko na hain. Bata pa ko nga nawa si Lola. Nalimot ka? Oh, ay mao ba? Ma, balik tas pare. Mangita na lang may uglaing pare nga makabinditan ini nga tong bahay. Ayaw. Unsa? Anong di man kang sugot ma? Mamatay gihapon ang maong pari kung imo siyang paanhingon sa bahay. Unsa? Hello? Tia? Oo. Kuan, Tia. Salamat kami tubag na kita. May patabangan unta ko nimo, Tia. Unsa man ka na? Unsaon man pag-abog ang mga daotang espiritu sa bahay, Tia? Na problema ka giday niya ng bahay sa imong bana? O, Tia. Gihamok kanunay og daotang mga espiritu nga akong ugangan. Ug ang katabang nga si Annalisa, pirming makakita og mga daotang espiritu. Ang uban, nakaila siya. Delikado ka ng baya kung maong ka na. Tiya, kinahanglang tabangan ko nimo. Unsa day buhaton aron makapahuway ang mga kalag nga nagkundinar. Sabrina, dili na kanakalag sa tao ang nagpakita ni anang inyong katabang. Mga daotang espiritu na ka na nga gustong muhamok sa inyong kalinaw. Mao pa, tiya. Kung mao na tabangi ko. Unsa may mong buhaton aron mulayas ang mga daotang espiritu sa bay? Pamati, suwayi kining akong ipabuhat nimo. Sigurado ka ma nga di ta magpatabang og pare. Ay, dili na lagi. Kay mapunan ang mamatay nga pari din hindapita. Wa madili mamatay si Padre Jose, madam. Konektado gihapon ang iyang kamatayon sa atong ipabuhat kaniya dinhi sa bay, Annalisa. Si dihaw na mo ha. Ana, gakara ko paingon sa akong kwarto. Kay gusto ko mo pahuway og sayo. Atura ko sa kwarto mo kaon sa panihapon. Oh, madam.
Rodel, naamagod ka sa ngit-ngit. Kuyawan man lang tanimo, uy. Diin ka? Nagpalit ko sa ako mga kinahanglan uy na. Ano nadugay man ka? Rodel, nasuko ka? Sa sunod ba? Kung mulakaw ka, pauban ni na Lisa. Rodel, dili ko makapauban na Lisa kay naa si mama nga iyang ati Manoy. Nagpinag-uman ng tawana. Kadlit-kadlit naman kung musulti. Pero, na problema lang kitingali siya ni mama. Ako na ning ipahilo ng akong mga napalit. Kangit-ngit. Annalisa! Annalisa! Garding! Rodel! Anong wa man nila pasiga kining suga din sa akong kwarto? Annalisa! Ma'am, madam. Ah, Naon sa ka, ma'am? Anong misinggit mo ka? nganong ngit-ngit makini akong kwarto? Pasiga ang mga suga, ang tanang suga. Nagsiga naman daan ang suga, madam. Hayag man kayo. Unsa? Dili! Dili na ko makakita! Ngit-ngit kaya palibot. Tabangi ko ninyo. Nabutan ako. Sultihin si Rodel. Ipadako sa doktor kay nabutan ako, Kardeng! Madam, kuan ba kaning? Ngano nagkuan-kuan pa magkadiha? Dili na ko makakita. Ngit-ngit na kayo ang palibot. Dili ko gusto mabuta. Wa man ka mabuta, madam. Ha? O siwa ko mabuta? Ngit-ngit kayo ang palibot, Karding. Dili na ko makakita. Wa lagi ka mabuta, madam. Kuhaan ang tap-tap si mamata, madam, aron makakita ka. Tap-tap sa mata? Oh, madam. Nagmas kasi mong mata, madam. Nagtap-tap ka. Suwaw tingali ganina sa pagkatuog ni mo. Ay, panuay. Ay, ngano wa man day ka mo sulti nga doon na ko'y tap-tap sa mata? Kinsa mo si magtuo, madam, nga wa ka mahibaw nga may tap-tap ka sa mata. Nagpanik naman sa kagod. Nagkahilak na lang hinoon ko sa kahadlo. Anong katawa man ka? May katawanan bas dahil tabo na ko? Ay, madam, ay. Yeah, sorry. Sorry. Oh, nganong may utong man ka diha? Biglain akong tiyan, madam. Pag-CRO na ako. Hoy, pasakas ana ha! Ipadang akong panihapon! Madam! Aray ako niyan. Astilan nga nung masag ko makabantay nga nagtap-tap panday ko sa kong mata. Gilamat tingali ko. Naansa ka, Manoy? Sige, magkagkatawa. Ay, naimuot ko nga nagunahuna ni Madam Mercy, oy. Mura na yun siya, giango-ango. Oh, uy. Ayaw pagsulti anak Manoy, uy. Mabatian gani ka ni Sir Rodel na. Iyabi ng mama. Masakitan gid siya. Ipaunsa man na ni mo, Benga. Dili ma mo kapugong. Mo. Nga na di ay. Unsam day katawanan. Alangan, be. Nakabati ka nga. Nagsagit-sagit si Madam, di ba? Unya, nagsigit hila kay nabuta na siya. Nakabati ko nga nagsinggit-singgit siya. Pero, dili ko maklaro yung gisulti. Nagsigit kay buta na kuno siya. Ngit-ngit ko nung palibot. Dili mong ngit-ngit nga nagtap-tap man siya sa mga mata. Ha? Askan. Ay, grabe lang katawa na ako lagi ni Madam Mercy. Ay, uy. Kuwan ba? Tuod ba? Magpadaanan siya panihapon siyang kwarto. Limot ko na. Oh, ha? Naana, napagawasan ako ang insenso kang asin. Mao ni ang pang-abog sa mga daotang espiritu matod pa ni Tiya. Ugma na lang nila ko buhaton ang gisulti ni Tiya. Ay, Rodel, may kimisuot ka.
Mao na akong giadto sa lungsod. Unsa mo na? Ha? Asin og insenso. Nanawag ko sa kong iyaan og iya kong gitudluan kung unsaon sa pag-abog ang mga daotang espiritu ining baya. Bituo kay gudi sa nakita ni Annalisa. Dili ko gustong mutuo nga may daotang mga espiritu nga nagpuyo ining dapita, Rodel. Pero kipati ko nga lahi gyud ning dapita sa ubang dapit. Mga tuog na ta. Nanihapon na ka? Wa ko gutuma. Rodel, ang sa imong problema? Kung nag-uol ka sa kahimtang ni Mama Mercy, mas maayo tingali nga ipalayon ato siya ining baya. Maulang na ang akong nahuna-hunaan nga makatabang og makahatag og kalinaw ni Mama. Ipalayo siya ining dapita. Rodel, may mo pang magigsultisad ka na ako? Patay na si Padre Jose. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!